Teacher Dare. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Dare. Magtuon ta karon unsaon pagsulat ang mga litra, gagmay ug dagko. Pagkuha mo sa inyong lapis ug papel. Magsundog mo ni Teacher Dare ha. Sige. Sunod mga bata, magtuon ta unsaon pagsulat ang dako o gamay nga litrang O. Inganion pagsulat ang dako nga litrang O. Tan-awan ninyo ha. Isa pa, tan-awan ninyo. Sunod, kamo na lang di, isulat ang dako nga litrang O. Sunod, tanawa unsaon pagsulat ang gamay nga litrang O. Isa pa, tanawa ninyo. Sunod, ikaw na lang bi, isulat ang gamay na litrang O. Very good mga bata. Mauto siya ang dako o gamay nga litrang O. Ngayang tingog O. Magtuon kita sa litrang O. Yang tingog O. Litrang O. Yang tingog O. Mo kini ang mga ngalan nga nagsugod sa O. Oblong. Okra. Orange. Oven. Ostrich. Mga buluhaton. Ibutang ang star sa sulod sa kahon nga dunay hulagway nga nagsugod sa O. Sunod, butangi og linya gikan sa litrang O ngadto sa hulagway nga nagsugod sa tingog nga O. Sunod, ikahon ang mga litra nga ana ay tingog nga O. Sunod mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang O. Ipadayon ang pagsulat sa litrang O sa bakanting linya.
Daghang salamat! Bye-bye!